Hilaw tilapia ang gamay. Kana sili na. Sili. Hangkay na. Ala. Silakan tak lamik tak? Ya. Pergi sekarang. Ako ang magkagbalon. Ya. Cukup yang bulunan ni. Udah balon sa lasang ni. Makaran tao sa una. Adik hanap kanon ay. Nakulay kay talong. Talong okra. Ganas. Kadai kesalamat dulu ning garasya nga mga tubangan karon hinaut ni Lord nga dili kini mulak sa adlaw. Man kini makahatag ka baskog sa mong lawas nga mahatag ka namang taas nga kinabuhi ing mga dili kini mulak kanamo. Kini akong gipangayo pinayon Kristo mo Ginoo amen. Sa ngalan sa Ama sa Anak sa Santo amen. Mga unta, diay ko ang sidugbang tilapia, di kinilang tilapia, di apoy. Litong tilapia. Ay kamong kamalig nga. Kau na rin magkikanan mo rin kamalig sa kanan ko rin mag-uma. Yung nga nang bag mag-uwan, init. Nagya meron ka. Bang na. Mo ba? Kinilang tilapia, sinugbang tilapia o pinilitong tilapia. Ito okra o talong. Ito saging nga pinilito, di apoy saging hilaw. Di apoy takngawam. Ay. Nagagawa ko ng tilapia, binuhi, ng fish cam. Ang kaniya. Gumagod ko kake, sinukbang pag pinirito. Tilapia o kuan. Inilaw, maurot.
Adam. Ya, ako ang bunso. Si Adam. Kawan ko din mo dako. Sama ko gwapo. Ay, sa.